Maayong pag-abot diri sa storya ni Juan. Dili ni si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Musta mga ka-istorya? Kumusta tamo diri gikan sa Singapore o mga ka-istorya mo din atong bagong uniform sa storya ni Juan. Pakita lang tan ako kadali para dili ta sige gilis-ilis mga ka-istorya. Dali lang. Wow! Muna siya mga ka-istorya atong bagong uniforme diri sa storya ni Juan. Ug unta na mo sa mayong panglawas ug hindi kayta sa mga pandemya na nagaytabo karon mga kataknaan nato mga ka-istorya. Ug kinida yung host na si Paul diri sa Singapore. Kumusta ta mo mga ka-istorya? Ug kini atong bagong episode series diri sa storya ni Juan. Episode 1 series number 7 na ta karon. Og na mao gyapon yung title na ang isa ka tambok na manok ni Nong Diego in Bisaya version. Previously diri sa storya ni Juan, si Dudong Eduardo napagyapon sa kalibotang Marika og samtang nagpadayon pa ang pagtour nila ni Ding Kanding at og ni Dodong Eduardo kay kalit lang nga naay niabot na isa ka dakong agila nga ang pangalan kay si La Agila nga naay gihatag para kang Dodong Eduardo na isa ka bronze na balahibo nga makatabang kuno kang Eduardo sa iyang pagsulay sa suba, labi na sa ikaupat na suba. Ug kutob ra pod kini sa ikatulo magamit ni bronze na balahibo na gihatag ni La Agila ug isa ka minuto ra pod ni siya ang epekto niini na makalupad si Eduardo sa ere nga dapat magsigi og patid kini na while mudagan magsigig patid siya mga ka-istorya para dili siya mo paubos dito sa yuta og para dili siya masakpan kung unsa may mga delikadong mga pangitabo na nasa ubos. Og unsa pa may ulatan nato mga ka-istorya? Kay bawo kong excited ta sa atong mga episode series diri sa storya ni Juan. Ug tara ug atong tanawon kung unsa gyud ning kalaki ni Dudong Eduardo ug unsa pay mga dapat na mga importanteng impormasyon na iyang madawatan o dapat timan-an niya sa gikan sa planetang Marika para dili siya para aware siya sa panghitabo dito sa ikaupat na suba ug tanaw na tang mga kulbahinam na mga kaagi diri sa storya ni Juan in Bisaya version episode 1 series number 7. Tara na dong Eduardo, padayon na ta sa imong pagtour diri sa planetang Marika. Karon na nakay duha ka importanteng mga butang. Na nakay duha nga mga importanteng butang sa imong bag. Na ang jacket na gihatag ni Lola na tagabantay sa ikaduha na suba og si La Agila sa iyang bronze na balahibo. Ampingi ka na dong Eduardo og isulod na sa imong bag para dili ka na mawala. Yes, Ding. Ako sa sulod kadali ang bronze na balahibo. Nagihatag nila Agila sa ako, By the way, Ding. Hala. Nakalimot nako sa oras, Ding. Nga murag taw-taw na ta diri sa planetang Marika. Di ay, Ding, mabasin na malate na ko sa akong klase og alas 8 ra ba sa buntag.
Nga akong klase yun. Saan man ni siya, ding? Ayaw, kabalaka, ana Dong Eduardo. Ang imong time sa planetang Earth kay na-freeze o nahunong ka to kung asa ang imong last na time kung asa ta nanukad sa paghawa sa planetang Earth. Wow! Walay ni dagan ug wala ni dagan ang imong orasan ron didto. Inigbalik nato dito sa planetang Earth ra mo activate ang ug balik ang imong orasan didto dong. So ayaw ug kabalaka ni ana Dong Eduardo. Lahi gid ay ang ilang orasan sa planetang Marika. Ug na freeze kini ang orasan ni Dong Eduardo sa planetang Earth. Samtang nagbaklay pa sila Ding Kanding ug Dudong Eduardo. Nay gibuhat si Ding na weirdo kaayo sa iyang bigote. Napirting taasa nga halos sangyad na sa yuta. Wow, mo ba, ding? Maayo kay na, no? At least dili ko mabalaka sa time na malate ko. Uy! Naunsa man ka, ding? Murag hala! Dagan sa ako kadali. Dong Eduardo, ayaw paduol ka na ako distansya sa kanako gamay dong. Palayo lang sa nako kadali in taon. Oras na para tama. Dagan sa ko kadali palayo ni Kanding. Naunsa man na si Ding? Kalit man langog. Tulibagbag. Samalat naibot ra gyud. Salamat ug naibot ra gyud taon ang akong taas na bigote. Wow! Perting samawa kayo sa kahayag. Murag makabuta ang kahayag nini mga kaistorya. Dili lalim kung mo tulibagbag lang kalit ang mga tagas ug mga bigotilyo na Kanding. Nahinay na ug kawalang perting silawa kayo na kahayag. Uy, murag si Ding Kanding gyapon na. Pero wala siya'y bigote. Hala kagwapo sa mo ti Kanding, ni Ding Kanding da. Wala na siya'y bigote. Wow! Dong Eduardo, halina dong. Padol na kanako. Na ako'y hatag ganimo. Padagan ako pabalik kay Ding. Hala Ding, wala na ang imong taas na bigote Ding. Huwag nataga kini sa yuta. Yes, Dong Eduardo. Kuha kini ang natagak nako na bigote. Ug mao ni ang akong ihatag kanimo nga gahom na isa sa makatabang kanimo sa ikaupat na suba. Wow, mo ba Ding? Ala, uy. Mitaas, ug samot ang imong bigote Ding no. Ug murag nahimo siya ug latigo. Nasulid na kayo ni siya tanawon ug naay handle pa gyud. Dawbi, wala na kay gahom Ding. Mao di ni ang imong sekreto Ding. Ang imong
gamanang bigote. Yes, Dong Eduardo, maura na ang akong gahom nga naa kanako ug ako kini ipahulam kanimo. Ang tanang bata nga moagi kanako, ako silang pahulmon ini para magamit nila sa ikaupat na suba. Pero ding, if sablay ko sa pagsulay sa suba, unya, dala na ko niyang imong bigote. Saan man nimo pagkuha sa mo sa imong bigote balik di, nabalik nimo. Ayaw, kabalaka na Dong Eduardo. Kusa ra na nga mubalik ang akong bigote diri kanako. Kung mudaog baka or dili sa pagsulay sa suba, mubalik gyud ang diri kanako ang akong bigote. Mao ni ang ginatawag nga latigo na bigote. Okay ding, maayo kay no, return to sender din siya dayon ding. Pero, saan man yung gamit po ding ang latigo na bigote nimo? Napon ni siya limit ding. Pariya kay lagila na kutobra sa ikatulo na kumagamit pud. Yes, Dong Eduardo, mubalik gyud ka na nako permi ang akong bigote. Igo ra tigya gipahulam ni ana na isa sa makatabang gyud kanimo sa ikaupat na suba. Maayo na pangutana ka na dong. Ang latigo na bigote kay wala ni siya'y limit. Dapat imo na ilakdos sa mga dautan na magbabag kanimo sa dalan padalong sa ikaupat na suba. Wow, mo ba ding? Nice day kay ninyo. Gahom ni mo ding no. So far, nana ko'y tulo ka items. Diri sa akong bag ding, ang jacket ni Lola, ang bronze na balahibo, ug kini ang latest na imong gipahuam kanako kayang latigo na bigote. Yes, Dong Eduardo. So far, na kay tulo nakagahom na pwede makatabang kanimo sa ikaupat na suba. Inig lapdos nimo sa mga dautan gamit ang latigo ng bigote. Musiga ka na siya ug once malakdosan nimo ang mga dautan, makaratil ka na sila ug dagan ug mahakdosan sa latigo nga mukaka ka na sila ug magdagan ka na sila pahawa kanimo. Pero dili tanan mga dautan. Madutlan ana Dong Eduardo. Timani ka na ang mga gagmay ra nga mga medium size na mga dautan ang pwedeng matablan ana. Pero sa mga gahi na mga dautan, naa sila'y daghang proteksyon pod ana. Mao nang dili magsilbi pod ni ang akong latigo na bigote para nila. Katawan lang ka nila Dong Eduardo. Mao nang careful gyud ka nila sa mga dagkong dautan. Dili na ko pwede masaba kanimo kung unsang mga hitsuraan nila ug unsa ang ilang mga abilidad. Dili mi allowed ana og perting daghana nila ug mga dagkong gahom ug proteksyon. Maunang ikaw ra gyud ang makadiskarte niini kung unsaon nimo sila og pilde. Ano ba ding? Ala, uy. Makaihi. Masad style ni mo na ding, uy. Tao na kong shirt pa na mapuno na gini. Wala ra ba ko'y pampers? O diaper. Ano style ni mo ding? Yung tao ding, uy.
Saan man ninako pildi sila ding, labi na ng mga dagkong dautan sa ikapat na suba. Nakulbaan na gyud. Hinunog samot. Si Dudong Eduardo sa iyang mga nadunggan kay Dingkanding. Abi niya simple kaayo ang ikaupat na suba kay labi na. So far na siya itulo ka items na pwede niyang magamit mangontra sa mga dautan sa ikaupat na suba. Padayon ng ilang pagtorni ni Dingkanding ug Dudong Eduardo sa planetang Marika. Ug matagaan pakaha kini ug uban items na pangontra sa mga dagkong dautan. Tara na dong, Eduardo. Adto na ta sa among Armory Division. Wow! Ug kailangan maka-training pa ka diri og kadali ug nakay items para na makuha nimo ug magamit sa kaupat na suba. Mao ni ang last steps nimo dong, Eduardo, para ma-practice ka. Kay dili basta-basta ang imong agian sa ikaupat na suba. Diri ra ko to mga kaistorya. Ug taon na makaihigit taon si Eduardo aning kalaki ni Dingkanding kay tinuod mo po ng istorya ni Dingkanding mga kaistorya kay labi na sa ikaupat na suba. Grabe dito kay hinahinay na kini siya og istorya ni Dingkanding na dapat mag-amping gid siya dito kay naay mga dagkong dautan di ay didto og naay mga medium size na mga dautan og naay mga pipitsugin nga level na mga dautan. So pwede ra niya magamit ang gihatag ni Dingkanding na isa ka latigo. Bigote kani siya nga latigo niya, so na ibotong ano ni Dingkanding ang yang bigote nga taas kay nga sagid na sa yuta. So ang yang bigote karon na ibot magically na ibot siya. Then I don't know yun sa ni Dingkanding kay mura ba siya hayag kayo makita ni Dudong Eduardo. So somehow kay siya nga kahayag, so di siya makita kung naunsa si Dingkanding didto. Basta kay natagak ra niyang mga natagak niyang mga kaistorya niyang bigote ug nag-transform kini ug nahimo kini siyang sa kalatigo nga nay-handle, no. So pang witik dito ni Eduardo, itikon gini mga ano gid dapat mga dautan dito, mga gagmay ug medium size mga dautan. Pero ang dagko dili gyud pwede kay medyo walay hindi mo tablan kay grabe na kay sila armory, no. Nagana kay protection siguro sa ilang mga ano mga lawas nila or sa matakay ba mga kaistorya. So subaybayan nato yung next episode series ni Boy Eduardo, ni Dudong Eduardo diri sa storya ni Juan kay lalom na gid ug iagi pa kini siya ug training dapat kay isabak dito kung para sa mga sundalo mga kaistorya. Kung isabak nimo dito by training, so lisod kayo mga kaistorya, siya kay magpanic siya dito. So same thing kaya po i-training gid siya. Then after that i-send off na si Dudong Eduardo dito sa balik sa planeta kung para masulayan siya sa ikaupat na suba og dito na makita ng grabing mga bakbakan dito siguro. So abangan na to na mga kaistorya, ato ng tanahon ug subaybayan na to sa next episode series na to diri sa storya ni Juan. Ug daghang salamat sa mga bagong subscribers dia. Hi sa inyo mga bagong kaistorya na to ug kita ta sa sunod na next episode series diri sa storya ni Juan. Ug sa atong mga gusto mo nga i-shoutout mo mga kaistorya, comment lang mo diri sa mismong sa YouTube or sa atong FB page sa storya ni Juan. So pwede mo dito mag-comment o gusto niyo mga either kumpanya ninyo or whatsoever on sa inyong i-promote, pwede ra diri mga kaistorya, way problema na. O i-share lang nato ang channel nato diri sa storya ni Juan o para po daghan og daghan makaibalo mga kaistorya kay duha ni ka version pero may Tagalog ug Bisaya. So first i-release niya to pero may isang Bisaya version, then next is ang Tagalog version. Then
abangan ninyo mga kaistorya atong mga sunod pa na mga episode series o for sure daghan pa mga dapat mahibalan ni Dudong Eduardo o maabot ginya ang 100% niya nga training na dapat niyang makatunan para bago siya isabak dito sa ikaupat na suba. So kita ta o kung wala pa mo naka-subscribe sa YouTube channel nato there sa Storya ni Juan, please consider subscribing mga ka-istorya para ma-notify ta ka sa atang next episode series na mga makita pa mo sa dagang klaseng mga videos ng mga ingunani diri sa Storya ni Juan. O kita ta sa sunod. May God bless us all. Thank you and bye-bye!